Hello guys, good morning. So, madalom dumkit yan na. Kakulop madlaw, san gabi umuran. Tapos yan na, makulumlom, madalumdum. So, naman. See the langit, the heaven, wow. Di ba? Actually, di pa nakakapaglimpya kay tungod san sige uran. At hapit ng patron, so hapit ko na lat pa dalson akong padis akong padadalson. Pag waray siya libang, kay waray pa kasamo dyan naman dalos. Mayagadan kuan kaso madalumdom. Bangin niyan umadlaw. Bangin niyan umadlaw. So sana kay magbuladak sa akong kon-oring. Yan akong oring kakuri maglaga kay medyo holos. So nagkukuri pa pag talaga. So yun po. Bye-bye. Good morning everyone.